The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In John 15, 1-5, the Word of God says, I am the true vine, and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away. And every branch that beareth fruit, he purgeth it, that it may bring forth more fruit. Now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye, except ye abide in me. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me ye can do nothing. In Psalm 1:3, and he shall be like a tree planted by the rivers of water, that springeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doth or he doeth shall prosper. They shall still bring forth fruit in old age. They shall be fat and flourishing. Psalm 92:14. I will be as the dew unto Israel. He shall grow as the lily, and cast forth his roots as Lebanon. Hosea 14:5. For if these things be in you, and abound, they make you that ye shall neither be barren, not unfruitful in the knowledge of our Lord Jesus Christ. 2 Peter 1:8. Sa dili pa kita magapatayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, atong andamon tong kaugalingon, ingon nga mga magtutuo, atong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo dili magtutuo, wala pay kaluwasan diya kanimo, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will, imong kaugalingong kabubuton sa paghimog desisyon. The most important decision that you can make in your entire life, the decision to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilo, magandam tas itong kaugalingon. Let us pray. Let us pray. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ni ining lain sa mga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi, o Diyos. Imo pa kami gipabuhi o niya pa kami nining kalibutan na nagaginhawa pa kini timaylan ang imong plano sa among kinabuhi nagalihok pa o wala pa mahuman. Busa nining adlaw sa among panagtapok aron kami magkatuon sa imong pulong, giyahi kami, o Diyos. Gamhi kami sa Espiritu Santo sa among pagpadayon niini. Kaya wala man kami mahimo kung wala ikaw. Busa nagampo kami nga ikaw magalamdag ka namo, magatultol, magagiya, magaaga ka namo. Magalamdag pa og dugang mga kamatuoran aron kini among magamit sa among pagpadayon sa pagkinabuhing Kristohanon. Tangtanga mga babag na di sa mga una,
Salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan mga higala, mga igsuon diha ni Kristo, mga suki na nining atong Bible study through the YouTube og aniaman kita sa atong tun-anan nga giuluhan og the Doctrine of Divine Guidance. Ang doktrina sa giya, pag-aga kung pagtudtol sa Dios kanatong iyang mga anak. So, padayon ta sa atong disgutan. Ug ato namang gituki ang daghang mga punto sa doktrina bahin nining maong pagtulunan nga gikinahanglan nga kini masilsil na gyud sa atong galamhan, sa atong kalag aron kini mga atong baruganan ingon nga mga Kristohanon o kita kay mga representante naman kita, mga representative of the Son of God, gikinahanglan nga kita giyahan gyud sa Dios. Agakon kita pinagi sa atong pagkat-on sa iyang mga pulong. Mao ning adlaw-adlaw ta nagatuon sa iyang pulong, buwahan kini mahimo na giyong tataw, tin-aw dinhi sa atong panumduman, sa atong salabutan. O ato namang gituki ang daghang mga nagasanga-sanga na mga doktrina, mga pagtulunan gikan nining atong main topic which is the Doctrine of Divine Guidance. Karon atong ipadayon kadtong atong gibiyaan nga bahin ni ining doktrina sa apostasiya. Okay, og ato namang gihisgutan nga kining atong panahon nga diin nasakop kita nga mga magtotoo ginganlan kini og panahon sa simbahan, the church age. Og natawo kining maong panahon sa simbahan niadtong Pentecostes, atong pagkunsad sa Espiritu Santo, gipadala ni Ginoong Hesukristo ang balang Espiritu Santo nga puli kaniya sa iyang pagkayab na didto sa langit, pagbalik ngadto sa iyang tuong kamot siyang amahan. Okay? So niya kita nining panahon sa simbahan. Og ang tanang mga tao nga mudawat sa kaluwasan pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, mahisakop, automatic silang mahisakop nining maong simbahan. Okay? Sa diha ang tao maluwas, siya simbahan na. Kaya ang tanang mga magtutuo, simbahan. Okay? Okay. Ni ay ubang mga ngan ni ining church age. Ginganlan usab kini nga age of equal privileges and equal opportunities. O gawas pa niya ginganlan mystery age o age of apostasy. Mo niya itong giduputan sa pag-hisgot. Subantayan na to nga karon kay panahon naman is apostasiya. Ang imo namang na sayran unsay pasabot nining apostasiya, duha ka Grigong pulong ang gigikanan nini, apo ug stasiya. Ang apo unsa man departing from, okay, nagkahilayo gikan sa, okay, og ang stasiya mo ang imong pagbarog. So nagbarog ka nga nagkalayo gikan sa kamatuoran. Mao atong gitutukan diha. Nagkalayo na ang tao gikas kamatuoran, departing from the truth. Mao ginibot pasabot binisaya nato sa apostasiya. Mao ni nga nagkaguliyang ning atong kalibutan, ning samot na kini pagkaratin and a dying world, gumikan kay gawas nga kining kalibutan na gidumala sa nagunang kaaway sa Dios nga si Satanas, nga kanhi Lucifer, siya may nagdumala nini
Now, dili ni iya ni sa Dios. Ambot pasabot nga siya ay gitugutan sa pagdumala. Kaya diha manggoy bugno nang nagsugod niya itong pag-rebuilde, kanang mialsa ang mga manulunda batok sa Dios. Pinanguluhan ni Lucifer. Mialsa si Lucifer may naguna kasi may pangulo. Nga siya gitugkan na siya pagka mapahitason na kanang hambugiro naman si Lucifer buot siyang indigay o makigtupong baka sa Dios, mao na giigihan siya. So mao kadto ang sugod gyud niya tong gubat nga espirituhanon, spiritual warfare. Tali sa mga puwersa ni Satanas, Lucifer nga Satanas na ron, ug puwersa sa Dios. Mao na ang ginganlan sa biblical term nato angelic conflict. Okay? So mao na ni atakaron ni ining teritoryo ni Satanas, mao na nga patun-on tas pulong sa Dios. Patun-on ta sa Dios sa iyang pulong kay mao ra ni atong hinagiban batok ni Satanas ug iyang mga demonyo. Kung wa kay hinagiban ining maong gubat, pildi ka. Kasabot ka. Mao nang unsa ka minungdanon di ay gyud ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Kay mao ra kini ang paagi nga kita magmadinaugon ni ining maong away. Mao bitaw nang manduan kita diha sa Roma 16. Okay, abrihin mong Biblia. Romans chapter 16 verses 17 and 18. Ang unod gyud ni ining duha ka mga bersikulo, unsaon nimo pagpanalipod sa mong kaugalingon nga dili ka mada sa mga mini nga mga pagtudlo. How not to be deceived by false teachings. Kay kining kalibutan na tungod kani atas panahon sa apostasiya, may ba na kung sabot pasabot sa apostasiya, nagkalayo sa kamatuoran na kanang mibiya sa kamatuoran. Okay? O well, ang tungdan po niini ang atong mga isig ka magtutuo nga nagnegatibo. Ang bot pasabot nga wa na sila'y kadasig, kainit, kaikag, gugma sa pagtuon sa pulong sa Dios. O nang lain ang ilang mga pasiuna, wrong priorities. Ang kalibutan na, dili ang pulong sa Dios. Mao na nga niya kini mga duha ka bersikulo, how not to be deceived. How to prevent yourself from being deceived by false teachings. Ang tinuod gyud, unsaon man nimo sa kanang likay sa pagkalingla sa mga mini. Ug unsaon man nimo kahibaw ang doctrinal term niya na is discernment. How are you able to discern, to identify right from wrong, right teaching from wrong teaching? Unsaon man? Unsaon pagpanalipod nimo? Well, simple logic, by learning the truth. Nga imong katunan, dawaton, tuuhan, o gamiton sa imong kinabuhi. That is how to prevent yourself from being deceived by false teachings. Mao na labing klaro gyud. Naon sa man nimo pag-identify lagi kanang imong atendihan diha mini. Sa man nimo pagkaibaw. Kung di ka magtuon sa kamaturan, dali riyo kang madasa. Mga paglingla sa mga mini ng mga pagtudlo. Osta? Okay. So atong basahon kining Roma
16, 17 atos 18. Okay, verse 17. Unsay gisulti diha. Ang una kini sa ining lisod, I beseech you. Okay? Kinsa may nagsuwat nini? Si Pablo. Okay? I beseech you. Atong binisayon na lang. Hangyoon ko kamo, mga igsuon. Kay mga igsuon may gamit nini, that means fellow believers. Nga magtotoo ang iyang padad-an nining maong iyang epistula. Okay? I beseech you, hangyoon ko kamo mga igsuon, nga magbantay ug maglikay kamo niadtong mga tao nga mubahin-bahin ug mosamok kaninyo pinagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Klaro kayo. Versikulo 18. Kaya ang nagbuhat ni ining mga butanga, wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ilan lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan, pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog. You see? Pag kanang palana ba? Mao na buot pa sabot. Mao kana ang tugon nga gihangyo kitang mga magtotoo, kitang mga anak sa Dios nga magbantay ug maglikay kita niadtong mga tao nga mubahin-bahin, musamok nato pinagi sa pagsupak sa pagtulunan nga ato nang nadawat. Mao na atong batayan. Okay. Di man niya nga kining atong panahon, mao ni panahon nga ang bagang duot sa katawhan, apil ng mga magtotoo, ng mga negatibo. Wa gyoy gana. They have no desire whatsoever. Wa gyoy tinguha nga makakat-on sa kamatuoran. Kasagaran kanila nagpadayon na lang yung lunang sa kasalanan. Nagapadayon sila sa ilang naandan nga relihiyon. Mawitaw na nga. Makatawa ta, makaingon, makadungog ta niya ng ilang filosofiya nga unsay akong himatan mo po'y pakamatyan. Unsa ba na nila pag balanse in town. Mao na nga kani mo ni klaro kayong mga negatibo. Wag gyud sila igana nga mukat-on sa kamatuoran. Mao bitaw nang mao nang karong panahon na ang mga katawan mahadlok na gani Biblia. Mahadlok na. Kung magtuon tag Bible study ta. Dili ko. At the back of their mind, mayon sila, hala, dadon mga kapuntanig laing tinuhuan ini. Madahan mga kapuntanig laing relihiyon. Sige, musod sila una-una. O mauro ba po niya itong yun-una sa upatama himong magtotoo. Gusto, nakaagita na tinuod na ako mismo. Sawa pa kumaluwas. Maugin na akong gibati nga mahadlok ang lamadan ni magatani ni laing tinuhuan. Mao na looy karong panahon na mao na ang gibati sa kadaghanan ning samot na mahadlok na kamatuoran ang mga tao. Mahadlok na sa kamatuoran. Mahadlok na magtuo sa Biblia. That means mahadlok sila sa Ginoo. Gusto? Na mao ni atong gitutukan o maayo kining maong pagtulunan bahin ni ining panahon sa apostasiya. Besides, this is the age of the church. This is the age of equal privileges and equal opportunities. This is a mystery age. Kini ang age of apostasy. Okay. Ato ragong i-recall. Okay.
Ang atong term ni is reverse concentrate. Atong labason sa atong panungduman. Recall. Sa ato nang gitunan ingon nga mga doctrinal believers. We consider ourselves doctrinal believers. Na dunay tulo ka kategorya sa kabubutan sa Dios. Okay? 3 categories of the will of God. Ang una, operational will of God. Mao kini ang gitawag og faithless life. Okay, operational will. Kining operational ang lihok o buhat. Kini nagatubag sa pangutana, what does God want me to do? Okay? What does God want me to do? Unsa may buot sa Dios nga akong pagabuhaton. That's operational will. Okay? Now, ang magtutuo nga na nag-iya og divine viewpoint mental attitude. Sabot pa sabot. Gumikan siya ang pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, nakaangkon na siya karon og divine viewpoint mental attitude. Naana ang mga huna-huna sa Dios diya sa iyang huna-huna. Mao man na iyang mental attitude. So ang magtutuo nga na nag-iya niini divine viewpoint Dios nun nga mga panguna-una. Karon anaan na siya sa bahin sa iyang kinabuhi. Nga diin makahimo na siya sa paghimo og husto, tukma ug maayong matang sa desisyon. He is in a position now of making right and good decisions. Na nag-iya na siya gahom, he now has the power sa paghimog mga maayong desisyon, ingon man naa na siya ay doctrinal nga kaligon, doctrinal courage nga ang paghimo niya mga maayong desisyon. O kini siyang magtutuha nagkinabuhi nga kahimut-an na sa Dios. He lives his life that is pleasing to God. Suma pa ka na sa Hebreanon 11:6, without faith, meaning without the faithless life, to please God is impossible. It cannot be done. Dili ka na mahimo. So the four things, upat ka mga butang diya sa Hebreanon nga dili mahimong mabuhat, that's impossible to do, mo kining mosunod. Una, imposible alang sa Dios ang pagbakak. It's impossible for God to lie. Imposible nga mabuhat sa Dios ang pagpamakak. Hebreanon 6:18 ug Hebreanon 6:4 ngadto sa 6. Now, mao una. Ikaduha, imposible sa usa ka magtutuo nga nagapatuyang sa paglunang sa pagbuhat og personal nga mga sala sa iyang kinabuhi. Imposible nga ana siya pakingbitay sa Dios. That's impossible. Wala gyud. Mao ni ikaduha. Ikatulo, imposible nga ang dugo sa mga baka o kanding makahugas o makatangtang sa sala. Sanglit, they are on the wrong level of creation. Kasabot ka? Mao na ikatulo. Ang ikaupat, nga imposible mahitabo, the fourth thing that's impossible. Imposible sa usa ka magtutuo ang pagpahimuot niya sa Dios. Gawas lamang sa pinagi siyang paggamit, siyang pagtuo. That is the faithless life. So, niya kining operational will of God. Og this leads to good decision making. Uban sa iyang divine viewpoint mental attitude. Og pinaagi niini, ang magtutuo makatuman na siya sa nagkarinlaing aspeto, different aspects sa functional will of God, ingon sa geographical will of God.
Okay? Mo kini ang tulo ka kategorya sa kabubuton sa Dios alang sa magtotoo. Okay? Primero, unsa operational will. Ikaduha, functional will of God. Ug ang ikatulo, geographical will. Now, ug sa dihang nabuhat na kinis magtotoo, diha niya matuman ang divine viewpoint nga katuyuan siyang kinabuhi. The divine purpose, divine viewpoint purpose of his life. Unsa ang tuyo sa Dios sa kinabuhi sa magtotoo? Ang tubag, ang pagtuman niya sa kabubuton sa Dios. To execute the will of God. Now, do na tuod duha ka sides of the same coin, maingon ta. There are two sides of the same coin. Kung may hinungdan, nga atong Ginoo diha sa Mateo 16, ang atong Ginoo misulti nga kang Pedro. Sa dihang kinis Pedro, mipugong sa atong Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem, iyang gipugngan ang atong Ginoo og sa pag-agi sa pagsakit o sa pagpakamatay alang sa mga salas katawhan. Iyang gipugngan. Alang kang Ginoong Jesucristo, mao kadto ang bahin sa functional will of God alang kaniya. Kadto ang iyang pagtuman sa kabubuton sa Dios nga moadto sa Jerusalem o sa pagsakit kaniya sa pagpakamatay alang sa atong mga sala. Mao kadto ang functional will of God alang kaniya. Miingon siyang Pedro. Nya, paminaw, mao ni gisulti ng Ginoong Jesucristo ngadto ni Pedro. Pedro, get thee hence, Satan. Kung siyang pagsulti ni adto kang Pedro sa ingon pagkasulti, wa siya malibog. He was not confused about Peter's identity. Naibaw siya sa kalahian ni Satanas o ni Pedro. Iyang gi-identify kini si Pedro og Satanas. Iyang gitawag kini si Pedro og Satanas. Paminaw, iyang gitawag kini si Pedro og Satanas tungod kay si Satanas migamit man ni Pedro. Pinaagi og human viewpoint, tawhanong pangunauna siyang dautan, evil. Ingon man sa historical impact, ang iyang makaguba nga historical impact ngadto kang Kristo. Of course, gihikling o gisalikway man hinoon kadto ni Ginoong Jesucristo ug busa wa kini makabalda kaniya. But kini si Satanas migamit kang Pedro sa tuyo nga iyang mabalda o mahasol o malinga o mapugnan kini si Ginoong Jesucristo sa pagtuman sa kabubuton siyang amahan, namely ang iyang pag-adto sa Jerusalem. Mao to'y geographical will alang kaniya aron pagtuman sa ingnon tang apex o kinatumyang bahin sa functional will of God nga mao ang iyang personal nga kamatayon dito sa krus. You sure are a stumbling block to me, Peter. Mo na iyang gisulti. Nahimo gyud kang dakong babag kanako, Pedro. Mao na gisulti ni Ginoong Jesucristo ngadto kang Pedro. Gidugangan pag ingon ni Kristo si Pedro, Pedro, nagawas ka na sa imong pagkingambitay sa Dios. You're out of fellowship, Peter. You are now in carnality. Uban niya ng imong tawhanon nga pangunahuna and historical impact tungod kay Pedro, wa ka maghuna-huna sa mga butang nga iya sa Dios. You're not thinking the things of God, Peter. Pedro, wa ka magtan-aw sa kinabuhi on the divine viewpoint. Nagtan-aw ka sa kinabuhi on the human viewpoint. Ug busa, anaa ka sa pagkakarnal. Karnal ang imong kahimtang. Nagalakaw ka sa kangit-ngit, you're walking in darkness. You're spiritually blind, Pedro. Og nagapagawas ka og mangilad og daotang influensya, evil influence nga ri kanako. Tiyaw mo na pagasulti ha. Ug atong makita dinhi
Ang antong Ginoo migamit nining hitabua sa iyang pakigharong kang Pedro, agi og pagpahinumdum ka natong mga magtotoo. Nga kini ang matagamtaman ni bisag kinsang magtotoo nga mugamit lang og mga tawhanong pangunahuna, human viewpoint of life rather than divine viewpoint thinking. Kasabot ka? Nan, kung kita mga magtotoo, buot makatuman sa giingon ta og functional will of God, ug dinaugon kita sa atong Kristohanong pagkinabuhi, nan, si Ginoong Kristo mi-emphasize sa pagkamanungdanon sa pagpanag-iya og Dios noong pangunahuna, divine viewpoint thinking, na atong gamiton sa atong kinabuhi, ingon nga mga magtotoo. Paminaw nini. Ang gisulti ni Kristo mo kini, if anyone desires to follow after me, to come after me, in the conditional clause kini, our Lord set up miingon siya, if, kini prothesis ni, if anyone desires to come after me, and that desire there, that's a reference, naghisgot ka ng positibong kaumuton, gantos kaumuton sa Dios. That is where success starts. Anha diya magsugod ang pagkamadinaugon. And that will take the believer ngadtos pagkat-on sa pagtulunan sa pulong sa Dios. Then, if he has got that desire, kung nanaa siya niya ng maong tinguha, kinahanglang mohimo siya tulo ka butang. He must do 3 things. Una, deny, ilimod. Number 2, suffer, pagantos o antusa. Ang ikatulo, number 3, follow, sumunod ka. So, he must deny himself human viewpoint thinking mo ni but pasabot. Ug ang bugtong paagi nga makalimod ang magtotoo sa tawhanong pangunahuna, dili ang pagtindog diha sa tubangan sa kadaghanan ug mudayon ka sa pag-ingon ug akong ilimod ang akong kaugalingon sa mga human viewpoint thinking. That's a great desire, right? Apan dili ka na paigo. That is inadequate. Ang paagi, the mechanism nga diyan ang magtotoo makalimod siya siyang kaugalingon sa mga human viewpoint, mawangon sa mao ang iyang pag-angkon o mga divine viewpoint nga mga pangunahuna, divine viewpoint thinking. Ugon saon man niya pag-angkon ini, be, unsaon pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios, sama nining ato karong gihimo, mao ni pagtuon ra gyud sa doktrina, mga pagtulunan sa Biblia nga gitawag tag Bible doctrine. Una ni Ginoong Kristo, 1 Corinthians 2:16, nga nag-ingon sa English og, for who hath known the mind of the Lord, that he may instruct him? But we have the mind of whom? The mind of Christ. So ato makita din ngang paagi niini maong gisulti ni Ginoong Kristo ngadto kang Pedro nga, Pedro, wa ka magunahon na sa pangunahuna sa Dios. You're not thinking the things of God, Pedro. Ang magtotoo kinahanglang makakaton, makaangkon og Dios nung pangunahuna. The believer must acquire divine viewpoint thinking, divine viewpoint mental attitude. Ang nato ginumduman kining musunod nga hingnon ta sumbanan bahin ni ining panag-iyag Dios nung pangunahuna nga we must realize that this is the key to pass through and be able to reach success in our Christian life. Paminaw. Listen. Pag-angkon o kaalam sa doktrina, sagulan kining pagtuo, this produces a condition og katinuod sa doktrina og divine viewpoint mental attitude.
O kini magapagawas og espirituhanong gahom, spiritual power, o uban pang mga resulta nga makapalig-on sa barugan ng espirituhanon sa magtotoo. Mao ka na diha. Imong makita ka ng magtotoo nga nagafunksyon na siya sa gitawag ta og faithless life. Kinabuhing may pagtuo nga nagdalag pahulay. Og kana nagpasabot nga muagi na kana siya gitawag og category 1 suffering, unang kategorya sa pagantos. Nga diin naa na siya kakayahan o makahimo na siya sa pag-atubang niining maong matang sa pagantos. Apil na niya na ang being misunderstood sa mga tao sa mong kinabuhi. Yes. Di na sila mong sabot nimo. Mo-avoid na ka na sila nimo. Being lied about in life, being slandered, ang pagdaot sa mga tao around you. Nga naga palibot nimo. Ang atong Ginoo tungod kay natawo man siya didto sa siyudad sa Nazareth, rather that's where he grew up, didto siya mitubo. That was a Roman outpost, a military base. Ug nailhan gyud siya didto pagayo. He was well known sa tibuok nga lungsuranong Hudiyo nga nasayod siyang birhen nga pagkaymugso, his virgin birth. Og of course, unsay buhaton sa negatibong kabubuton ngadto sa katuran, ilagyod tong tuison. They're going to twist it. Ilagyod ng lawgawon, ilang lubgon, and always redefines it. Niya mayon sila, wa siya kay lagkin sa iyang amahan. He is a bastard. Mao na ilang isulti. In the technical use of the word nga bastard, nga nagpasabot nga you're born out of wedlock. Unsa ka grabe ka ng pagbugal-bugala, pagdaot. It's a slander. Di ba? So in English, it's defamation. What lying bahin sa itong Ginoo. Usa ka na ka ihemplo sa category 1 suffering nga pag-atubangon sa magtutuo nga naay doktrina siyang kalag. Muagitan niya na. And he has to handle it. Sama sa pag-atubang sa itong Ginoo nini. O giyon sa niya sa pag-atubang o pagpakigharong nini by the perpetuation sa iyang pakigambitay sa Dios. Ang pagpadayon sa iyang kinabuhing may pagtuo nga nagdala sa pagpahulay, faithless life. Dealing with evil, pagpakigharong niya sa dautan, evil. O pagpakigharong niya sa kaburong o kabangkaagan, ignorance. Dealing with hardness of heart, pagkigharong sa katiga sa kasing sa tao. Dealing with blessing, panalangin. Pagkigharong sa kauswagan sa kinabuhi, prosperity in life. Kinahanglan niya ang pag-deal sa prosperity test, sa matagutlo sa iyang kinabuhi. Ingon man, he has to handle the adversity test usab. Ug bisan unsa may atubangon sa magtutuo sa iyang kinabuhi, kauswagan ba o katalagman ba, kapobrehon ba, bisag unsa. Sa laing pagkasulti, regardless og unsa mang matang sa pag-antos nga iyang giatubang, kinahanglan siyang makasugakod. He must be able to handle it. Ug unsaon niya pag-handle niya na? By the control thought life. Nga resulta ka na siyang paggamit sa faithless life. Ang kinabuhing may pagtuo nga nagdalag pahulay. He must maintain sa iyang pagkinabuhing Kristohanon nga nagalakaw uban sa Dios, gumikan siyang pakigambitay sa Dios, his fellowship with God. Mao kanay madinaugon, that's a successful handling of category 1 suffering. And that leads to the third fact,
You see, the first one leads to the second one. Ang magtotoo, why category 1 suffering kung nahigawa siya sa pagigabitay sa Diyos. Then na siya category 2 suffering. Mao na Diyos nung disiplina. Okay? Na siya category 1 suffering. Sanglit, he is operating diha nga walay divine viewpoint lifestyle. Kung mo tagbo siya category 2 suffering, kung say goal o tumong niya na, tubag, ang pagsundog o pag-awat sa divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Jesucristo. Listen, kung imong tan-awon o hunaon ang kinabuhi ni Ginoong Jesucristo sa tinawhanong paagi in the human standpoint, makaingon gyud tingali kag mura tong iyang kinabuhi og hingpit nga train wreck, hingpit yung pagkagusbat, a total disaster. Makaingon gyud ka. Apan sa tinuod, he ended up perfectly. Ngano? Tungod kay he executed the will of God sa iyang kinabuhi. Okay? Gibiyaan siya sa tanan. Everybody has abandoned him. He was falsely accused and was crucified. Ug busa iyang natuman ang divine viewpoint purpose iyang kinabuhi. Ug kung basahon nimong Pilipos 2, kini nagaingon og being found in a form as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even death on the cross. Busa ang Diyos, mituboy kaniya, highly exalted him. O gihantagan siya nga above every name, and that the name of Jesus Christ, every knee should bow, o ang every tongue should acknowledge to the glory of God the Father. Si Ginoong Jesucristo midangat gyud sa iyang pagkamalampuson. He was perfectly successful in his life. Kung mo ka na nga ngayong pagkasundon sa usa ka magtotoo nga nagatuman sa pagbuhat sa plano sa Dios iyang kinabuhi. Ang pagsunod sa panginabuhing divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Jesucristo. Ug kung ang magtotoo magatuman lamang sa pag-execute sa divine viewpoint lifestyle alang siyang kinabuhi nan. Madawat unya niya ang full reward dito sa eternidad. Subala pa si kaduhang Juan Kapitulo 1, versikulo 8. We have seen the goal for every believer. Kung bahin na sa eternal state, ang usa ka magtotoo nagaawat o nagasundog sa divine viewpoint lifestyle ni Ginoong Jesucristo. Mo na atong giingon og a life well lived or successful life. Mo na. You see, ang kalibutan nagaingon nga ini kamatay kunos tao ug ibilin niya ang tanan niya mga butang o kabtangan o mga kayamanan kini siyang tawhana adunahan. Apan sa laing bahin ang Dios nagaingon nga inig kamatay sa tao and he senses that all he has, that's when he is wealthy. Mao kani tinuod nga pagkadato. That is the laying up of the treasures in heaven. Nagisulti diya sa Mateo 6:19 ngadto sa 34. And then of course, it refers to the production of divine good down here. Din his ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2 of the plan of God. Now, niadtong 70 AD, 70 Anno Domini, ang mga Hudiyo gipapahawa sa yuta. They were driven out of the land. Apan sa tuig 30 Anno Domini, anay pagkabalhin na ikausaban a transition gikan sa Israel, being a repository of truth, ingon man sa paagi sa Dios sa pagsangyaw God's mechanism of evangelism
ngadto na sige ingon og lawas ni Kristo nga mao na karoy punduhanan, a repository of truth, ug ang evangelistic mechanism sa Dios. Ug ang panahon sa simbahan, kini atong panahon, church age, mahuman kini inig-abot sa pagsakgaw sa simbahan, rapture of the church. Ug kining hitabua sigurado magyumuabot, mo nagiingon og imminency of the rapture of the church. Ang buti pasabot, ang pagkaanaa ni anang kasiguro sa ang pagkahitabo, imminency of the rapture of the church. Kini kung pulo nga imminency, nagpasabot nga mahimong mahitabo ang rapture mga pila ka takna o gutlo gikan karon, mahimo pong mahitabo kini after 50 years, 10 years, 1 year, o tingali mga 1,000 years pa. Wa gyud tam kay bawog ano sa kini mahitabo, apan siguradong mahitabo. Sabta gina. Oo, tinuod nga that coming event casts its shadow on the way things are shaping up dito sa Middle East. Yeah? It looks like we would be heading, nagapaingon na sa katapusang mga adlaw, ilabi na sa massive apostasy. Suma sa gipadayag diya sa 2 Timoteo Kapitulo 4, 2 Timoteo Kapitulo 3, 2 Timoteo 2, ug ang unang Timoteo. Kini sila nagapadayag sa mao nga dako nga pagbias pagtuo. Massive apostasy. Magahisgot sa bahin ini diha sa libro ni Daniel, diha sa pinadayag, ingon man diha sa uban pa mga bahin diha sa balang kasulatan. Kaya bigod nimo, kita karon nagapuyo niining panahon sa labihan ka baga sa duot sa katawhan sa tibuok kalibutan nga nagpangbiya sa pagtuo. Ako kanang gi say-say nimo ganiha. There is massive apostasy. Bagang duot sa katawhan sa tibuok kalibutan nga nagpangbiya sa pagtuo. It's a massive worldwide nga apostasya. Sabta gina. Apan lagi, wa pa nato may bawi kung kanus agyod may tabo ang pagsakgaw o rapture sa simbahan. Basta? Ug busa, ang paagi nga kita mga magtutuo, makapangandam sa itong kaugalingon, sa di pa kini mo abot ang pagsakgaw, unsa man? Maong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Pagtuon, pagtuo, kanang dawat, pagkaton, pagtuo, pagdawat, paggamit nini sa atong adawdang panginabuhi. Pag-angkon nini o paggamit nini sa atong kinabuhing Kristohanon, agi kinigtuman sa tulo ka kategorya sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Unsa katuto? Una, viewpoint will of God. What does God want me to think? Ikaduha, operational will of God. What does God want me to do? O ang ikatulo, geographical will of God. Where does God want me to be? All of these nagalangkob sa mga tulumanon natong mga Kristohanon, agi o pangandam sa itong kaugalingon. Kasabot ka? Mora niya itong buluhaton na makaandam ta. Laki pag yun ni mga tulumanuna, mao nga itong pagpadayon sa pagpuyo, residing in the operational divine dynasphere. Sanglit, samtang na kita dihang dapita, magapuyo, kita nagapadayon usab sa pagkaana sa itong pakikabitay sa Diyos. In fellowship with God. Napunan kita sa Espiritu Santo, nagafunction kita sa divine viewpoint lifestyle, nagalakaw kita kung nagakinabuhi kita diha sa kahayag, okay?
Nagakinabuhi kita diha sa pagtuo, living by faith. Nagkinabuhi kita sa gitawag og faith-rest life. Busa, gitawag kita niya ng maong kahimtang nga mga spiritual nga magtutuo, spiritual believers. Og sanglit nagapadayon, og nagmalahutayon man kita sa pagtuman sa hingpit nga kabuton sa Dios, then we are ready for phase 3 sa plano sa Dios. You see? Maura ka na ipangandam na to. We are ready. Og diya mahimong tataw na ang gisulti diya sa Pilipos 1:21 nga nag-ingon og, for to me to live is Christ, to die is unsa? Gain. Profit. Ganansya. Ingon ni ana, fellow believer, I'm addressing this to you. Isig ka magtotoo. To get ready sa di pa mo dangat o may tabo ang rapture. Ato ning ipadayon ugma. Daghan patag pagkahisgutan ini. So, gidasig gyapon na atong kaugalingon. Nagdasigay kitang mga isig ka magtotoo. Before rapture comes, pandamon ta sa Dios. Mao kining mo nagingon og gunit gyud. Gunit gyud sa kamatuoran. Baruganay na ni. Karong panahon na baruganay na. Unsa man nimo pagbarog wa kay gana lagi. Negatibo ka. Namo na. Ikaw lamang magtutuo, fellow believer, nga nagmalawtayon, nagmakugihon, nagmasigihon, nagmadasikon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ikaw lamang ang ready to go for phase 3 sa plano sa Dios. Pan ikaw nga negatibo, sorry to tell you, nga ikaw dili andam. Na pagyubation nimo mga kakulba, kahadlok, malisang ka, makadungog na ni mga labi na ni mga pangitabo karon. Mao na. Inay nga ikaw magahinam-hinam, ikaw kulbaan nung ka. Namo na, it's a matter of choice. Mao gid na ang prinsipyo kanunay. Mo tulisok gina nato mga magtotoo. It's a matter of choice. Remember the principle. Man is a product of his own decision. Magampot ta. Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga among gipahimuslan. Ang among pagsimba kanimo Dios, pinagi sa among pagtuon sa imong pulong, pagkatuon og dugang mga kamatuoran nga sarang namo magamit sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Ubos sa imong grasya ug sa among pagpaubos nganha sa imong grasya. Salamat o Dios sa imong pagdala kanamo dinhi o nagaampo kami nga imo kami panalipdan gikas mga kabilinggan sa among pagbuwag karon. Dada kami pagbalik dinhi ugma aron kami makapadayon sa padayon sa among spiritual momentum antod kabot gayud namo ang among common goal, which is spiritual maturity, where there is now capacity for us to glorify you. We love you, Lord. We adore you. We worship you. We honor you, we respect you, and we glorify you. Salamat nining tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.